Mudawat ka nga ang simbahang Katoliko Romano mo'y nag-ingon nga ang Biblia, Word of God. Pulong sa Diyos. Ang simbahang Katoliko mo'y nagdeklarar nga ang Biblia, pulong sa Diyos. Dili Pentecostal. Okay ba? Ah? Kung Romano Katoliko, okay ba? Siya So, ba nagdeklara? Simbahang Katoliko mo'y nagdeklarar. Muna kining ubang reliyon, mga Sabadista, Iglesia ni Cristo, born again, uban pa, Baptist, nagpasalamat sila sa simbahang Katoliko kay simbahang Katoliko mo'y nagproklamar nga ang Biblia, Word of God. Kung wa pa'y simbahang Katoliko Romano, hasa ka, Brad Carlito, di ka kailangan ang Biblia pulong sa Diyos. Pulong sa Diyos lagi ang Biblia. Simbahang Katoliko may nagsulti lagi. Ang Sabadista wa na magsulti. Gabasa-basa na Biblia. Ambot nila, sa Sabadista, di mo ako Sabadista. O, Pentecostal, samot na. Mabasa ba ang Pentecostal sa Biblia? Mabasa. Sa Act, chapter 2. O sabi yun nun? Sige, o sabi yun nun? Unya ka, accept. Ha? Basa na ka. O, basa. Ang Pentecostal sa pulong sa Biblia. Sige. Ilang. Ayan. Act 2. O. Lihan. Act 2. Sige. Pulong sa Biblia, pulong Pentecostal, mababasa-basa pulong sa Biblia. Kayo. Pentecostes na, Pentecostal. Pentecostal. O pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nakatigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila naglingkod og dihay mipakita sa kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtipagsanay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila o sa tanan na puno sa Espiritu Santo. Ayan, mga Pentecostes. Wa mo ko ka dungog si imong gisulbasa karon nga Pentecostal? Di man nagsugod ang Pentecostes man na. Pentecostes na nila. Nya Pentecostal man na imong simbahan. Pentecostal gikan sa pulong sa Pentecostes. Diha namugna na. Asa mabasa sa Biblia? Sa may mong gipangita Pentecostal? Pentecostal mo maingan si imong simbahan. Pentecostal na naggikan diha sa pulong sa Pentecostes. Karon ang mga apostoles mo nagkinsang apostolisa nga gawa sa buhat nga imong gibasa buhat 2 kinsa may sa 12 ka apostoles nagwali ana. Kinsang ngalan sa apostoles na nagwali ang Pentecostal? Si Pablo may nagkuha na ng apostoles. Si Pablo ang nagkuha na mao kaniyang mga buhat pagkahuman sa gospel, mga buhat, mga buhat sa mga apostoles. Pero wa si Kristo nagtukod og maong kanang simbahan wa na itukura kay sa Mateo 18 so wa mo sa mag-mention to Pentecostal. Tukod ni Kristo, Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo. Iglesia sa Dios? Ikaw Pedro, si babaw ning bato, pagatukuron ko akong iglesia. Usara man kay iglesia ang gitukod ni Kristo? Wa man iglesia, dili Roman Katoliko, dili Pentecostes, dili Pentecostal, usara Christian ra. Sa to pa dili tinuod ang imuha, Christian mo tinuod? Christian kami kay nagasunod mi ni Kristo. Mo nang gitawag Christian kasi Kristo may nagtukod Christian. Sa to ba kamong Pentecostal mo may tinuod nga Kristiyanos? Kristiyanos po na tinuod ko po ng Kristiyanos. Ikaw day. Roman Catholic, mo man matuod nga Christians.
O, ritinuod po ang Kristiyano, si Duhat ha. Sa- de. Kristiyanos ko, nagtuo Kristo. Ikaw nagtuo ka ni kinsa man ka nagtuo? Sa Santo Papa o ni Kristo? Iglesia ni Cristo, di ba mo to? Paminaw sa, Oh. di sa man katuo sa Roman Katoliko, sa Santo Papa o ni Kristo? Ang si Jesus Christ mo gituan sa Roman Catholic Church nga matuod nga Dios, matuod nga tao. Ang Santo Papa ilis sa bulaton ni Cristo des kalibutan. Ang imong gituhan si Kristo. O, labing tuhan. Si Kristo, Santo Papa o dili. Labing tuan si Cristo. Nya ang Santo Papa gitahod usab ang Santo Papa. Gitahod usab ang Santo Papa. Dito ko ni Kristo nga Roman Catholic? Naa sa Biblia. Ang sa mabasa? Ang comics mo basta na sa Biblia gyud. Maminaw ka. Basa man. Sa Matthew 16 sa Matthew 16:18 usa ka iglesia. Sa mga Katolik sa Mateo 16:18 period. Kung klaruhaw sa nabe. Paminaw. Sa Matthew 16:18 usa ka iglesia ang gituko niya. Unsang iglesia? Buhat 9:31 sa Griego. Imenon Ecclesia Catholicos Judaias Kagalayas Kasamarias. Subot mo sabot. Ecclesia Catholicos, which means Catholic Church. Sa repeat. Matthew 16:18 o Acts chapter 9 verse 31, Greek Bible. Dili man namin tukod ni Kristo. Pagtukod ni Kristo, Mateo 16:18. Oh, Ikaw, Pedro, sa ibabaw ng bato, pagkatukuror ko ang iglesia. Hay, maruman Katolik niya. buhat 9:31, Iglesia Katolika. Mo na yung Greek mga Bible. primero. Asa may ruman Katolik niya? Sato pa day, sopa ka sa Kristo nagtukod og simbahan? Oo. Sopa ka? Supa ko, nga Roman Katolik na. Why Roman Katolik Sa na? Mateo 16:18, si Kristo nagtukod man ko sa kay iglesia. Mudawat ka na de. Supak. Si Kristo nagtukod og sa kay iglesia, nasupak na ka? Kaklaro ka na? Ang Roman Katolik, matod pa sa Roma, Mateo 16:18, minterpret dayon ko kay why Roman Katolik niya. Ano klaro ha? Wa bitaw, kundili Roman Catholic, unsa man ang iglesia dia? Kundili Roman Catholic, unsa man ang iglesia na tukod dia? Kinsa tukod niya? Si Kristo man, di ba? Oh, unsa nga ang iglesia ang gitukod? Si Kristo, Diyos. Diyos og tao. Nga iglesia sa Diyos. O mana, naimabasa nga Christian. So, iglesia, Christian. Naimabasa. Wa man ay masuwat ang Christians. Naoy, ikaw Pedro, sa ibabaw ning bato, pagatukoror ko, ang akong iglesia kaysa nagsulti, si Kristo. Lagi niya, O, na Christian siya, wa? Sa mga taong sumusunod, ay may Roman Katolik niya, kalayo ang imong gigon. Katoliko na. Katoliko. Nasa ginganlan ni Kristo sa Marcos 11:17. Panganlan ang balay sa pagkampo. Dili siya sa Mateo 16:18. Ryan nga verse, di ba? O niya, ang Biblia di mo, sa langga chapter verses nga daghan mo na. 27 kalibro ang bagong tugon, Mateo to Revelation. Di ay. Nganong, imo tatong gingong nga daghan. Ingon ka manggugan niya, Mateo 16:18. Usa pa. Pila man ka verse day? Mateo 16:18. Diya matukod ang Roman Catholic. Pila ka verse na sa Biblia ba? Isulti usa. Duha ra. Duha. Na ba basa? Oh, Mateo 16:18, usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Nya unsa ang iglesia? Nasa buhat 9:31 sa Greek Bible, Ecclesia Catholicos. Pasabot, Iglesia Katolika mo gitukod ni Kristo. Natubag ang pangutana. Ang imong Pentecostal, wa ba natubag na Anong nahimo mo siya wala sa Santo Papa? Anong iglesia ni Kristo man kalayo ana? Tubag. Ano nga iglesia Romana Katolika man? Tubag. Nidagan mo iglesia ni Kristo kalayo o iglesia Katolika na. Matthew 16:19 mo'y usa ka specific verse nga si Pedro munay kuang gitigaan siya mga yawi ba. Atong matod pa din sa Ebanghelyo, Matthew 16:19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Romanos Pedro. Right now, I will give you the keys of the kingdom of heaven.
whatever bind on earth shall be bound in heaven. Ang si Kristo naghatag og mga yawi ni Apostol Pedro. Ang makadawat og mga yawi matud pa sa Isaias 22, 21, 22, tagok amahan. Nya kanang amahan sa linatin papa man na. Pasabos yan, Pedro, unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Romana. O yun ka dili? So may connection ni Pedro sa Santo Papa. Siya mo'y first Pope of Rome. Yun sa man yung pagkasiguro. Siya may nakadawat og mga yawi. Nya, makadawat og yawi, tagon siya kamahan. Nya kanang amahan sa English Father, sa Griego Papas, sa linatin Papa na, Isaias 22, 21, 22. Perting klaro ha, brad. Nya, kung nakadawat og yawi, tago kamahan di, tubag. May pangutanan ko nimo. Ha? Nakadawat sa Yahweh. Saan sa to? Isaiah saan sa? Isaias 22, 21, ngadtos 22. Isaias kapitulo 22, 21, 22. Ang kadawat og yawi, tago kamahan. Unsa? Ang makadawat og mga yawi, tagon siya kamahan. Nya kanang amahan sa linatin, Papa man na. Unsa may connection sa Santo Papa ug amahan? Ang dakong koneksyon siya mo'y, ang Santo Papa mo'y Supreme Judge, leader sa all Christian sa Romano Katoliko. Wa man lagi mo si Isaiah santo na siya. Ha? Basa ang Isaias 22, kapitulo 22, 21, 22 nga tagok amahan ang kadawat og yawi. So, o yun ka dili? Dili. Karon, ang kadawat og yawi, dili tagok amahan, kay subak mga. Tupak. Asa mo basa sa Biblia nga, ang dili, makadawat og yawi, dili tagok amahan. Si Pedro. Tiko ka na. Ha? Ay, manunod siya ni Jesucristo. Oh. Kanya si Pedro, nagwali, way ribulto. Mo na Nagwali? Iglesia Romano Katoliko. Kaya ka magwali mo na, may ribulto. Di man pwede ko ay ribulto. Di Idagan mo sa kalarawan na. magwali ko ay ribulto. Si Pedro may ribulto. Si Jesus may ribulto. Na, oy. Huwag kabasa tingali. Si Pedro, nagwali yun nga, adunay mga imahen sa San Pablo, sa Si Pedro, matod niya sa 1 Pedro 4:16, ang Kristiyano mo ibayaw ang Ginoo. Wada gibutang ang Kristiyano ibayaw ang rebulto. Kung samahin yung ibayaw, Santo Niño, sayaw mo. sa Juan 3:14, na buha man ang buhat ng Pedro. Yung Pedro, ang Kristiyano ibayaw ra ang Ginoo. Wari buhaya pilang rebulto. unya ang Ano Ginoo, patunay? ibayaw ang Ginoo. Sa pagbayaw ang Diyos, Espiritu man, di man na makita. So, basta resulti diya ang sa ibayaw mo, 1 kana Peter makita. 2:16, ibayaw ang Ginoo lamang. Waya pila rebulto ang kugos-kugos. Unya, kung buhatan ang Ginoo larawan, supa ka di. Pina. Ha? Ang Ginoo buhatan maglarawan. So, makita ka ng ibayaw. Ang larawan ni Santo Niño, larawan ni Jesus Christ. Ginoo nga larawan, kiruben, mukha og leon. Anong giapil man ninyo si Santo Niño? Nya, karon. Rebulto ni Maria. Naas Biblia. Santo Pero Niño. kung sa may mo sa Ginoo nga rebulto. Diya, sa Ezekiel 41:18-19, sud sa templo ano ni Batan-ong Leon, larawan sa balaang tao, o larawan sa kerubin. So, kanang, Larawan sa ang mga si San Pedro, Balaang tao, larawan na ibutang. balaang tao, nasa Ezekiel 41:18-19. Kerubin, porma man nag-anghel. Ibutang isig kakilid sa altar. Exodus 25:18-22. Pangutana, kanang Batan-ong Leon gisgutan sa Ezekiel 41:18-19. Kaliwat ng David. Nya si Jesus kaliwat ni David eh. Si David. Si Jesus Christ ba kaliwat ni David eh. Si Jesus way kaliwat sa kalibutan kay si Jesus matod niya, this is not my kingdom. Kay gikan siya sa langit. Aso pa ka nga si Jesus kaliwat ni David. Kasi si Jesus kaliwat ni David samot na. Si David. O yun ka kaliwat ni David si Jesus. Bisag balihon pa na wala na diya. Asa mo na nga kanang Batan-ong Leon sa tagna sa ni propeta Ezekiel 41:18-19.
sa pinirig 5:5 o pinirig 22:16, kaliwat siya ni David si Jesus. Muna ang bata, yanggod, bata, buhat 4:30-31, Acts 4:30-31, King James Version. Holy Child Jesus ito. By stretching for the hand to heal and signs and wonder, be done by the name of the Holy Child Jesus. Kanang Holy Child, Santo Niño, mo na hubad dili? Dili. Ha? Kanang Santo, huli na dili? Ayos yan, sa New Testament. Kanang Santo, huli na dili? Santo, Huli. holy, saint. Oh, huli. Niya kanang ninyo, child na. Unsa? Kanang ninyo, bata ba? Child na dili? In English. Bata, child. Yes. Holy Child. Santo Niño. Holy child. Holy child, Jesus. Oh, Santo Niño niya. Si Kristo, di agi ito pagkabata, wa. Santo Niño, okay. Santo Niño, okay. Paminaw. Oh, okay mo na Lain ka? ang ribulto ni Santo Niño. Oh, sige. Lain po ng Santo Niño nga santo. Oh, Pariha na. sige. Pariha, yes or no? Padayon ba? Pariha na, de. Padayon, muto ka nga, mudawat ka ni Santo Niño? Okay ka? Ang ribulto ni Santo Niño o si Santo Niño, pariha ba o dili? Ang rebolto? Ang Kuang, ribulto gibuhatan ni sa Santo Niño larawan o nga si Santo ribulto Niño, nga pariha o dili? porma sa pagkabata niya. Naa siya. Pariha ba o dili? Angalan, pareha. Pariha ba o dili? Pareha lang yung Santo Niño. Ang gilarawanan, pareha. Ang larawan, gibuhatan sa pagkabata, ang niagi sa pagkabata. Akseptado ba ka nga si Kristo niagi pagkabata? Si Kristo Mary pagkabata, yes. Oh, sa to ba? Kung buhatan sa larawan Pariha ba siya sa ribulto? larawan sa pagkabata, supak pa nas kubuton sa Diyos. May itong nga Santo Niño, napoy puti nga Santo Niño. Sama na. Nay Nazareno nga negro, napoy Tubag. Nazareno nga puti. Tubag. Ano man na? Tubag, Brad. Kolosas 3:11, si Kristo naa sa tanan, alang nasa tanan, nasa tanang kolor. Nasa ng kolor. Nya? Kolosas 3:11. Unya, gipay mong ribulto niya? Ang pabuhat og larawan nasa Exodus kapitulo 35, versikulo 31-35. Si Bezalel gilamdagan sa Dios pagkulit og lain-laing klaseng larawan. Apil sa Santo Niño, lain-laing klaseng larawan. Larawan ni Birhen Maria, larawan sa mga balaan, mga santos. Ni butang sa timblo, dendayan sa timblo. Unsay verse? Ha? Unsay verse? Exodus 35, versikulo 31-35. Basahan ko no. Basa. Exodus 35. Exodus kapitulo 35, versikulo 31-35. Si Bezalel Okay. gilamdagan sa Dios pagkulit og lain-laing klaseng larawan. Lain-lain man. Oho. Unsa Oh. to, bet? Ang basahon na. Oh. Ang basahon. Tali. Sige, basa. Ang sahon sa ito, Exodus. 35. Ano ba? Exodus 35. Versikulo Ayan. 31 ngadto sa 35. Versikulo 31 31. ngadto sa 35. Exodus 31-35 ba? Chapter 35 ba ikalimti? 35. Pakiulit. Oh, kapitulo 35, versikulo 31 ngadto sa 35. Exodus 30, kapitulo 31. Kapitulo 35. Versikulo 31 ngadto sa 35. Sarot lang. Sige. Exodus kapitulo 35 verse 31 to 35. 31-35. Basaho na. Oh. Og siya gipuno niya ang espiritu sa Dios kinadman sa kalibutan sa kaalam sa tanan nga nagkalain-laing pagkapatid sa buhat. Oh. 22. Og sa pagmugna mga binatid nga buhat sa pagbuhat pinagi sa bulawan
Okay. Og sa salapi, og sa tumbaga. 33. Pagsapsap sa mga bato, sa mga igahalop sa pagkulit sa kahoy. Oh, Amo niya. Og sa pagbuhat sa tanan nga mga buhat sa pagbatid, okay? Og siya nagabutang sa sulod sa iyang kasing-kasing aron makapanudlo siya og Aholiab nga anak lalaki si Asisamak sa banay ni Dan. Okay, 35. Sila gipuno niya ang kinadman sa kasing-kasing sa pagbuhat sa tanan nga bulaton. Oh. Binatid sa pagmakukulit, magmakukulit ug sa pagkabatid sa magbubuhat sa pagkamagbubulda sa asul o sa pupurma sa mapula nga lino og sa pagka mga abol bisan lino pagka mag-abol bisan kanila nagabuhat sa bisan unsa nga binatid nga pagbuhat nga sila magamugna og binatid nga buhat. Sama na. Klaro na. Kulit. Kanang kanang mong gibasa nga nagkulit. Kanang larawan sa Katoliko gikulit awa. Pagkulit 32 to, beto impasahe sa to kanit lang. Sige sige. 31, 32, 33. Pagsapsap, pagkulit sa kahoy, okay? Oh. Pagkulit sa kahoy sa pagbuhat sa tanan nga buhat na pagkabatid. Apil mga larawan. Asa man diri ang ikol sa balaan nga mga tao. Kanang lain-laing klase kanang mga larawan gikulit awa. Kanang larawan sa Katoliko gikulit awa. Pagbuhat sa tanan magkabatid pero dili ang balaan nga tao. Di larawan mana Verse. Dili pakulit diri ang mga bras, ang mga verse, mga ginto. Pero waing na nga pormaha nga balaan nga tao. pero akseptado ka na gikulit yun. Lain-laing porma. Og siya gipuno niya sa Espiritu sa Dios sa kinadman, sa salubutan, sa kalaman, sa tanan nga pagkalain-lain, nga pagkabatid sa buhat. Lain-lain lagi. Lain-laing klaseng larawan. Masabot. Dili ang larawan sa balaan nga tao. Wa man gihutang diri nga balaan sa tao man. Imong gingon. Imong gibago ang verse. Wala baguha, masabot na kay mubasa mo sabot in Nehemiah 8:8 explain the meaning what is written in So, the text. Maton man gud mo ikaw lipat-lipat man ka. One am lipat art na di na lipat-lipat. Ay malipat sa. Maton nimo ipakulit ang balaan nga tao sa Exodus 35 31 to 35. Atong gibasa karon wa man. Unya karon. Kanang larawan sa mga Katoliko gikulit awa. Nya ginakulit wa. Pwede na ipakulit mga bulawan, mga kwintas tingali mo na pero wa ingon dire ipakulit ang ipakulit para sa balaan nga tao. Wala babasa po nga dili ipakulit ang balaang tao. Larawan. Ha? Wa mabasa dia nga dili sa ipakulit. Ambot nimo, ang kumusulti mo na, klaro, masabot na na. Ang klaro dire, ang klaro, bawal silbihan ang mga kinulit, bawal magbaw, bawal mo. Asa mabasa na? Exodus chapter 20, verse 3 to 5. Common kayo na yung bersikulo ha. Common kayo. Muni klaro niya ko. Pangutana. Lipat-lipato ninyo. Kanang Exodus kapitulo 20 versikulo 3-5 nga. O siya uno de. Sige, basa. Basa ko no be. Basa ikaw basa de. Basa. Ha? Kumon ha. Sige. Common kayo na. Pagtuon ni nakatugan na ka. Kadili ko mo na imo. Sayon nga na Exodus 20 3-5 ang Diyos Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Common lagi na. Pero anong dili mo kakasabutan na? Nya karon. Ang Diyos wa magbabuhat og larawan. Nya dili niya ipasimba ang mga larawan. Mudawat na di. Diba? Katusa nga ato, katuta nga ato ang gingon. Humana mo ko sa pagtukay sa imo, may comment naman ko, tagay na po time sa ako. Sige. O sige, basa usa ng Exodus 20, chapter 3 to 5. Anak ka diya mo comment. Sige, basa. O sakto mo ko.
Sige. Basa, Brad. Basa. Ako may mabasa? O, ikaw ang basa para gam higayon ka. Sige. Ako may mabasa ha. O. Okay, paghuwat. O, lanog kayo tingog yun. Lano ko. Tibok kalibutan eh. Itin ki followers god. Okay, Exodus 20. Itin ki followers, dunggan ka. Okay. Minaw. Okay. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. 4. Oh. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga nililo. Bisan sa dagway, sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa nga anaa sa tubig o sa ilalom sa yuta. 5. Dili mo iyukbo ang imong kagalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehovah nga imong Dios, mao ang Dios abuguan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw, sa mga anak sa ibabaw sa katulo, o ibabaw sa ikaupat o ikaliwatan nga nagadumot kanako. Karon, pangutana. Matod ba nimo sa verse 5, dili yukbuan o dili simbahon mo man punto dia. Nya gibasa nimo ang Exodus 23 kanto 5 nga ang Dios wa magpabuhat. Paminaw, Brad YD. O sige. Tungklaro na. Ako man may tagay sa kog panahon nga mo interpret o sa kamo. O sige, interpret sa. Paminaw, musultis ako ha. Oh. Gisulti sa kanang pag-worship, ako na laman ang ipartida nimo. Ayaw na nagpanggita na. Kay moingon mo gid mo nga wa ninyo giampo na ay na lang na. Okay? Sige. Ay na tas klaro na ko isulti nimo karon. Ah, sige. Ha? Dili mo iyukbo ang imong galingon kanila. Kamo og mosimba mo, mobaw mo sa muyukbo mo sa ribulto. Sabi ni Jehovah, dili mo muyukbo, so paul na ka. Ikadua, dili mo mag-alagad kanila. Unsa man na inyong gibuhat. Ang ribulto ni Maria, inyong gikan sa bahay, prosesyon ninyo kadto simbahan. Human ibalik. Onya pagprosesyon, pagpasaan ninyo, kugos mo, kantahan pag ninyo. Maghimaya ka Maria, ang Ginoong Diyos, igampo mo kami sa oras og ikamatay. Amen. Unsa man na? Ha? Inyo pang gisilbihan, inyong gikugos. Kanang pagkugos ninyo sa ribulto, gisilbihan inyong ribulto, kaya di man nakalakaw, inyong gikugos. Unya, inyo pag yung pampuon ninyo, mga matay mo, kay sige man mo pangurap sa kalibutan, nagtuo man mo wa mo isa, kay ni kamatay ninyo, at tabungos purgatorio, luwason ko namong Maria nga tos purgatorio, bisagway purgatorio. So, manadiya, okay mo, bawal pagasilbihan ang ribulto o bawal paampuon sa inyong makalag. Kay waras Biblia, tunglo ka na. Kay mga nagitudlo ninyong waras Biblia, tunglo na. Karon. Okay, muna ito. Pangutana, Brad. Kanang Exodus Kapitulo 20, versikulo 2 nga sa 5, nga ayaw simbaha, ayaw kayo gipabuhat sa Dios. Unsa may simbahon sa Katoliko nga wa man gipabuhat? Sige. Tubaga. Gingon ko nga partida na nimo, pero Di ba unsa lagi simbahon sa Katoliko nga wa man gipabuhat sa Ginoo? Munang simbahan Katoliko wa mo simba sa larawan? Ano yung gisimba diya? Ang kininalay ako nakita. Matod sa Dios, simbahon siya sa espiritu o kabaturan. Way problema na. Supreme worship na siya. Juan 4:24. Karon kung anong magugos-kugos pang mong ribultong Maria, kuhaon sa bahay, ato sa simbahan, pagugos-kugos, igampo. Gidili day. Sa puta nang igampo mo kay si Maria inyong pampuhon. Nagugos-kugos mo ribulto. Bawal ka na tunglo ka na. Asa mabasa sa Biblia nga bawal ang larawan ni Birhen Maria gikugos. Larawan soban pa, mga balaan. Mao lagi ka na. Di ba, mabasa ba, litra po litra nga, ang pagugos ni Birhen Maria. Sa to, bre, o yun, di ka nilarawan si Birhen Maria sa Biblia.
O sige, asa mabasa mo na imong gingon. Oh, tubaga na. Asa mabasa. Okay. Kanang Exodus 20 verse 3 to 5, wa na maghisgot ni Astaroth, wa na maghisgot ni Kebuloy, ni Kinsaria nga, wan pa, ni Maria, ni Kinsaria, wa na maghisgot. Ang gihisgotan niya, paminaw mo ni. Oh. Bawal silbihan ang kinulit nga larawan. Ang pangutana karon, si ribulto ni Maria, kinulit nga larawan o dili? Wa man mabasa ang Exodus 20 ngalan ni Maria dia, larawan ni Maria. Mumutang-butang ang Biblia eh. Ang kulit mo naman. Ha? Kinulit nga larawan. Nailarawan niya Maria? Maria. Na dia? Bawal si Maria. Wala Kinulit na nga ay larawan. dungag yung Biblia ka. Silutan ka Ginoo. Determine 4:2. Muna nga Nakasabot ka ba? ang tubag na to ana adunay gitawag o three kinds of worship. Nakabutang diya sa Exodus 20 verse 3 to 5. Bawal pagasilbihan ang kinulit nga larawan. Ikaw, Maria ka ng Maria. Ano ka ba? Nakasabot ka ba sa Nituman ang simbahang katoliko ang sa Exodus 20 versikulo 5 ayaw pagbuhat ng mga larawan. Ma Maria mayan, ma San Pedro, ma Job mayan, maunsa diya kinulit nga larawan. Di Ay dungag yung Biblia way Pedro dia, way San Pedro de Maria dia. Imo mapunan. Ang kulit mo naman. Ang kulit mo naman, Brad. Ha? Ang kulit mo naman. Hindi ka bagay magangkor mandal kung hindi ka makinig. Ang leader, marunong makinig at marunong magpaliwanag. Kanang Brad. Ang sabi ko sa iyo, kinulit nga larawan. Why Maria diya? Why Pedro diya? Wa tanan. Wa anong kiskot mga Maria, wa mo kay Maria. Ikaw man nasayop. Pahuwayog ba? Gisgot mga Maria dia. O ikaw kasabot sa imong gipamuhat. Kanang dahil saktong hanay Brad. Nga kanang pag bitbit ni Birhen Maria haggan pang larawan deep reverensya law mga pagdahod. Kuana biniresyon ma. Binirit na siya, binirit ang mga gitugot na sa Biblia sa simbahang katoliko. Bawal silbihan ang kinulit nga larawan. Binirit pagtahod na wala simbahang nga ingon nga Dios. Tutol ba ka dili ba katutol unsa man ang silbi nga gisulti niya sa kinulit nga larawan? Wa man na ningon ang kanang pagkulit sa mga larawan sa mga balaan gitugot na. Pero katong Diyos nga larawan sa Exodus 20 versikulo 3-5 matoy gidili si Ginoo. Pagkulit sa larawan imong gihatag ang Exodus 35 to 31. Pero atong gibasa, wa diya, lipat-lipat man ang imo. Oy, kito rin kulit imong gibasa. Pero nagabasa ka na kinulit. Klaro kayo mo na nga, directly speaking, Brad, three kinds of worship may tungod sa images. Ang una, adoration. We adore God alone. Pero veneration ang imahen, gitahod sa dungog na sa Ginoo, asa simbahang katoliko mga secret images. Partida na. Ulit ang gisgot of worship. Ang gisgutan sa verse, tutok na sa verse, ayaw pagpatakag panulti diha. Tutok na lagi, sa verse. buhatan na ka na ko sa verse. Kako ipaliwanag, umukuminto ka. Exodus 20, verse 3 to 5, bawal ang kinulit nga larawan, period. Bawal bitaw. Worship Kay bawal, gituman. Baal, wala na diha. Mungutana ko nimo. Kay bawal na siya, gituman na sa simbahang katoliko nga bawal ang pagbuhat og larawan mo nang wa unsa may simbahon sa katoliko nga wa man gipabuhat tubaga mo kutana. Ambutin niyo. Basta wa ako maghisgot og Logical question na kung makatubaga na. Exodus kapitulo 20 versikulo 1 hangtod 5. Ang Dios gibawal na. Unsa may simbahon sa katoliko gibawal man. Tubaga na. Wa ta lang nabasa na to diha. Unsa ka? Nabdan sa panahon ba alas 7:00 niya. Mag-chat na ta, ugma, Brad. Ugma, aray silungos, ugma. Oo, tama kulay bagyo. Alas 7:00 lapas na ta kay isip black timer, limitado na itong oras. Salamat kayo sa Brad. Nindot na yung diskusyon. Karo pa ka rin dani, nakamagsilbi. Unsa pa ka sa personal. Wala ka katubag ni. Lihay mo nga kay ka. Lihay ka. Makaay ka, lihay. Lihay ka. Hindi makakamao. Ingon ka nga. Pagsulti, paliwanag, o sa paliwanag. Ang Exodus kapitulo 20 versikulo 35, gituman na sa katoliko, wa magbuhat og larawan nga Diyos sa simbahang katoliko. Unsa may simbahon sa katoliko nga wa magipabuhat? Exodus 20:1-3. Lihay ka na o ka motubag, pangutana. Saka nga ayaw na nga ng worship, balato na nimo para maka-score ka.
Ikaw ang i-escort sa gamay? Maria Larawan o kakatubag gani? Asa nga gidili? Nga gipabuhat? Hay gid. Asa mabasa ang larawan ng Maria Maria gidili ipabuhaton? Litra po litra. Gidili nga buhaton. Oh. Kabasa ka di? Dili sa Exodus 20 to 23 to 5. Wa- Bawal ang kinulit nga larawan. Nasulat ni Maria dia. Asus Ginoo. Kinulit nga larawan. Bisag si kinsa pa na, bisag imo pa ikaw pa na. Bawal ang kinulit nga IYD. Kinulit nga larawan. Why Maria diha? Karon wala sad ta ba? Kung buhatag larawan si Maria Maria sagradong larawan, okay sad. Bawal lagi, bawal lagi bisag kinsa. Asa mabasa ang bawal buhatan sa larawan ni Virgen Maria? Bersikulo Biblia. Kinulit syuta sa langit, sa ilawom sa Ito man lagi na sa Katoliko lagi na, nga Diyos man ang larawan gidili sa Ginoo. Ang larawan ni Virgen Maria, larawan ni Jesus Christ, dili Diyos nga larawan. Bawal ang kinulit, pero pwedeng kulitin ang kirubin. Bahata tong kirubin. Nganong si Maria may buhaton. Tanang nasa Ezekiel 41:19, sud sa templo na larawan sa taong balaan. Si Virgen Maria, inahangon ni Jesus Christ, balaan na dili. Pabilin Maria, Ezekiel Maria, pataka ka man. Nakatatak dito, tagna na daan nga doon larawan sa mga taong balaan sa Ezekiel. Brad, abdatas panahon, Brad. Salamat, Brad. Carlito, Brad. Unsa pa siguro ni mga si Maria na, unsa gigamit nimong figure para masiguro kang Maria. Anong galigot-got mga Maria? Balik lang sa Katoliko para tabangan ni Virgen Maria, instrumento na sa kalawasan si Virgen Maria. Di ko mo balik ako Katoliko kaya di na ako makugos ng ribulto. Ribulto, wa mamanudlo ang simbahang Katoliko. Ang ribulto, simbahon ng ingon nga Diyos. Kundi ang gilarawanan mo tumong. Brad, salamat kay Brad. Isa may nagsugo niya nga, ipalarawanan na sila. Nas Biblia lagi. The Spirit and the truth. Niabdal sa panahon, Brad. Salamat kay mga gigsyon na. Abdal, si Singgo Lapas sa 5 minutes niya. Si Brad Carlito, nakalantugi may sa aktual sa 2018 sa Hilongos, 2019 sa Curva Ormoc City. Sa Morak Images na mong topic, si Alice na Giselle, to yung usa sa mga in-charge moderator, mga CFD niya, na gap, ang guide literal mo sila. Niya si Brad Tata Felicitas mo, usa sa CFD, chapter president dito sa CFD Curva Ormoc Parish Church. Mga kigsunan. Niya, katuloon ta niya, pero hagipot ng panahon, o tanahon lang, o madayon ba nga personal, lahip mga na actual personal. Basta mga larawan hisgutan, hat ka na itong amigo, sana sa itong amigo gihapon na lantugi min dito sa maong area sa Leyte. Niyaging mga higayon.